Hi guys, maayong gabi. Kumusta guys? Kanta kanang wala kamabon ba? On the spot ni. Why practice diretso? Ang say resulta mao na gyud guys. Kalanra ka sang agi. Saon na ko pagmupon, pirmi ka na kong ihandong ang atong mga kagahapon. O ang ako nga dili kanya pasagdan kaysa kita pang duha. Ako kang giampingan. Oh no, nganong ikaw pa man ang akong ikaw pa nganong ikaw pa man ang sulod ning dugha. Nganong ikaw pa man. Ibuhat man ako ang tanan, pero wala nimo makita. Kay imo raman akong gibiyaan. O akong nasayran, ibalik kas imong karaan. O karon ako masulubong. Oh no, nganong ikaw pa man ang akong mahal. Nganong ikaw pa nganong ikaw pa man ang sulod ning duha. Nganong ikaw pa man. Ayos. Why resulta ni? Sa resulta ni.